In nome di Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena dominus tecum, benedicta in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to Thee, and for all that have recourse to the special the Masons and all those recommended to Thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nome di Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Maayong gabi mga higalag mag-isuon na nasabita kinig inyong atong programa sa TV Apolya.org panguluhan pangunahan sa Lay Catholic Apologists International Sir Argeseno. Obanin ko ninyo sa kadali lang nga panahon naron na panagisugot sa mga butang may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa atong Facebook page RJ Horolan Sandre Second TV Apolya.org page ug sa atong duha ka main wala dito naka-live sa atong YouTube channel. Og yon, sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, ilabi na kining ato ang naka-live karon. I-follow ninyo nga itong mga pages, RJ Horolan Sandre Second TV Apolya.org page, Kuya Apologist TV page, and the RJ's Vlog 2022. Ug pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. Sa atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo nga itong mga channels, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandre Second TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chat na super thanks. And ayun, magpasalamat una ako sa mga igsoon nato mga Katoliko nga kanunin nagatabag nagkasuporta sa ato ang programa. Pinaagi nila Sir Ronald Discalliar and family, Sir Romeo Inodio and family, Sir Robert Avila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Dino Sevillas and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Topig Galimit and family, Ma'am Burden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Henrieto Tubil and family, Sir Jerry Alacri and family, Sir Cyril Tura and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernan and family, Sir Jopet Sian Morty and family, Sir Jobel and family, Sir Ril Siliaca and family, Sir King Baez and family, Sir Rizalimen and family, Sir Ramillones and family, Sir Edmondo Esteban and family, Sir Raymond Bunhayag and family, og sa tanan nga nagataban nagasuporta sa programa pagkahuman na wala nagapalitok silang mga pangalan, daghan king salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kini nga tuang program ana gihapon din sa social media. Og until now, nagkinahanglan gihapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo din mga sir ug mga ma'am kung wala ang inyong tabang ug ang inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinag sa mga account numbers kana ko sa mga screens kana nagadagan nga information o pwede sab mo mag-send og message atong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayo nga salamat in advance. And katong ato ang basic apologetics basig malay tagamay so baka next week pa nato sugdan kay wala pa mi na busy pa ko wala pa mi naka-meeting sa amo ang team eh. So yon atangi lang ninyo kay mag-post lang ta mga sir ug mga ma'am kung madayon na ang tawag ining basic apologetics sa mga sir ug mga ma'am. Okay, Ajoy, saan Ajoy? Nagtingog mo akong radyo. Okay. So, dire na be. Abi na kay mag-monitor pug ko. Bisig na sunog ba. Yon. So, yon. Okay, so ang ato ang SDA fundamental arguments until now available paghihapon and pipila na lang kabuok ang nabilin. So, yun. Sa gusto nga mag-avail, so yun na pwede mo mag-message ato ang page kung gusto mo mag-avail mga sir. Sir Lander Ignacio, good evening. Sir Jeco Lorvida, good evening. Sir Tubit Usano from Matalan, North Cotabato, good evening. Sir Norbert Montero from Tandag City, good evening, sir. Sir Nilo Sobrado, good evening, good evening. Kasi pa ni Sir Greg Jim, good evening, good evening. Sir Jerril Dacoyco, yes sir, good evening. Sir Joy Belasia, good evening po sir. Sa imong simutibok pamilya, thank you kanunay sa tabang sa program sir. Sir Arnel P. Benito, good evening sir. Sir Romeo Senyor Valientos from Barangay Cacao, Hilongos, Leyte. Good evening sir sa imo og sa tanang mga taga-barangay Cacao, Hilongos, Leyte. Good evening. Okay. So karon ulbo na po ning kaspa sa atong mga higalang mga sulpot. Actually mo rin itong program mga sir siguro mag-end siguro ko mga 7:30 mga sir kay napami session karon mga 8 PM sa Lay Catholic Apologist tanang members. So yon mga kutob lang kung 7:30 mga sir ha. Sir Babli Gutom, yes sir, good evening. Pwede nako broadcast ni sa TikTok. Ikaw sa wala problema. Okay ra, no problem gihapon sir.
Sige, pwede po na broadcast, sir. Okay, sige, sige. Sige. So ang atong topic, ulbo na po nagkakas pa sa atong mga higala nga mga sulpot karon nga panahon. Ang ingon din mas daotan pa ang mga sulpot kung itandi ngadto sa mga daotang membro sa Katolikong simbahan. Actually, di ba, mo man ay ginaatake sa atong mga higala nga mga sulpot kay sino sa panghambog nga mga buutan daw kuno sila. Nagsunod daw sila sa kabubuton sa Ginoo nya pagkahuman sila mga kung sa kan pa mga good citizen sa palibot kay manggihatagon sa sige basag Biblia sige kuno og tawag ining simba pero ngano nakaingon man ta nga mas daotan pa na sila kung itandi sa mga daotang Katoliko. So ato anang i-explain karon mga sir ug mga ma'am. Okay, so karon ang paghimog daotan mga sir ug mga ma'am choice na sa tao. Dili na sugo sa pundok or buang na gyud ang pundok ug mosugo gyud nga moingon nga ala pagbuhat og daotan pangawat tawag ining pagpatay unsa pa ng mga daotang buhat nga supak sa katolikong moral, di ba? So buan na gyud kayo ang pundok nga mosugo ana pero sa karon nga panahon wa gyud pundok ang mosugo ana even ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana saman at charge my cell phone get the charger okay ask mami. Okay. Ma'am Mariela Celia Lioran, good evening po. Okay, ang tawag ini paghimo og daotan choice na sa tao. Dili tungod kay gisugo na ni bisan kinsa or gisugo na sa relihiyon. So kung naay mo himo og daotan, dili ang simbahan or dili ang sekta may gasugo ana tanawa, di ba? Dili may Katoliko, di man kay miyembro sa Katoliko naghimo og daotan kadaghang mga tawag ini mga balita nga mga pastoy pagid mismo naghimo og daotan og katong last ni Agi tungod kay gusto daw niya kuno nga di daw kuno siya makasala din giputol ni iyang patula sa lagyapon ano man iya magipanamas-tamasa ng iyang lawas di ba Ma'am Mariela Leoran, good evening. Sir Tonya Villamor, good evening. Sir Jardy Tabasay, sir, good evening. Sir Leonardo Keta, good evening, good evening. So, ang paghimog daotan, choice na sa tao. Og ang paghimog maayo, choice gihapon na sa tao. Onya kanang magong choices magud nato kanang ato abi tong katungod nga mopili nga mohimo unsay maayo unsa daotan nagdepende pud na sa ato ang nahibaw-an kay na may giingon nga you cannot love the things which you do not know dili nimo mahigugmang usa ka butang kung wala ikaw or wala kita masayod niini. So sagad sa mga nagabuhat og daotan ilabi na sa mga membro simbahang Katolika nga moingon sila nga daotan daw kuno na wala kay nasayod sa pagtuo sa simbahang Katoliko. Mao na nga ang ilang tawagan ng action nagtuo sila tama, nagtuo sila nga normal pero dili na mao'y sugo o di na mo'y tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So mao na nga kung ingon ana pa na ay mga puntos nga ma-justify pero mo nagiingon sa filosofiya nga the end does not justify the means. So bisan pag unsay maayo ang imong unsa ka maayo ang imong intensyon, dili maka-justify tong imong maayong intensyon sa daotan nimong gibuhat. Sir Lovell Lumbay, good evening. Sir Jeff, good evening, good evening. Unya na Mr. Ander Bautista, tawag ining kwan. Abot mo kag ribulto nga tagbaro ko si tubag ana. Dugay ako si tubag anang imong ribulto. Diri sa ta, mas daotan mo kung itandi sa mga daotang Katoliko. Ambot ng Sir Carlos wala ko na side on say issue kumbaga ana Sir Carlos. Okay, sige. Proceed ta sa ato ang tawag ining topic mga sir ug mga ma'am. So karon. So okay. Sir Ray Tabino, good evening, good evening. Naminaw ko sa amo ang radyo eh. Basig simbakog na isunog ba. So magkuan magugko ka ng magbantay ko sa kuan naana ay kuan na ay tan-awan ako. Sige. Sir Ray Tabino, good evening nimo sir og sa imuhang pamilya. Kini manggod mag-monitor manggod ko kay syempre ang ato ang program manggod di lang man kita magsigig debate di online. Magsigig tawag ini nga ergo mahitungod sa kini nga mahitungod sa pagtuo matabang puta sa tong isig katawo di ba so mo nag-ingon nako nga ang kini nga tong program di lang kay puro Biblia puro tawag ini nga istorya napot ay ginahimo nga tawag ini motabang sa tao. Okay, Sir Ping Zerodo, good evening. Mr. Narciso Valerio, ang daotan mo usab sugo sa siya kamugid na, dili gyud na kami. Gimigi usab na sugo. Gi-interpret tawag ining according sa pangunahon ni Kristo. Tama. Sir Jerry De La Rosa, good evening. Gapis lang ako, sir. Gapis lang ako. Gahapon pa niya nagsugod eh.
Okay, nasad misulod laing sikta kana si Amber Bautista. Ay oo, sige lang sir, pasagdilan sana Sir Dongs. Sir Bert Saludes, sir, good evening, good evening. Okay, sige, proceed ta. Balik na sa ato ang tawag yung issue. So karon, so kung imo kung ato ang tan-awon, kung ato ang tan-awon mga sir ug mga ma'am. So ang paghimo og daotan, choice na sa tao. Pero kung itandi nimo ang kadtong giingon nila kanang ginasaway nila nga mga daotang Katoliko nga palahubog, mga sugarol, mo man di ba mo? Mo man ginaatake sa tong mga higala nga mga dili Katoliko, di ba? Nga mo na nga tawag ining mga atake sila sa Katoliko tungod kay kuno daghan daw sa Katoliko nga mga badlungon. Di ba? Okay, sige. Granting without admitting. Mualag Sir Pedro Laima, good evening sir. Sir Jesse, driver mechanic, good evening. Sir Alvin Mangumpit, good evening. Tubag. Shout out from St. James Parish, Baligyan, Zamboanga del Norte. Sir Daniel Rosales, good evening sir. Mga sulpot sa igod na sila pasumanginlan ang mga Katoliko. Ay, pero ato na lang paundayunan sir. Atong paundayan kay siguro basin na po sila yung mga nakita nga mga badlongong Katoliko, pero kung itandi nimo ang percentage sa mga badlongong Katoliko ug sa mga buotang Katoliko, mas daghang gyapon mga buotang Katoliko. Di ba? Mas daghang gyapon mga buotan nga tawag ini nga Katoliko kung itandi nimo sa mga badlongon. So out of 89 million cattle sa Pilipinas, wala pa yung mga daghang pa million paghihapon. Pila pa ka not less than 80 million pang tawag ining mga buutan nga mga Katoliko, mga good citizen nga mga Katoliko. Sir, Icon brand ng imong radio dili sir Signos. Signos na sir. Okay, dili ni Kuan, dili ni Icon. Sige, balik ta. So, ang paghimo og daotan, choice na sa tao. Okay na, balik ko na ko, ang paghimog daotan, choice na sa tao. Pero kung ato ang itandi ang daotang Katoliko, kanang ilang ginapasangil sa ato mga Katoliko do kuno mga daotan, mga palahubog. Kung imong itandi ang mga daotang Katoliko didto sa gitawag og mga sulpot na kuno mga buutan, actually mas daotan pa sila kontra itandi sa mga daotang Katoliko. Sa tinuod lang mas daotan sila. Sa matas gobyerno, sa mata sa tawag ng secular kining tawag ining kuan. Secular concept. Mag-ingon ta nga mga buutan sila kay mas naghimog mga daotan nga makita nato legally and morally. Pero religiously, doctrinally, they are heretics. Kadtong mga badlungong Katoliko katong ginasaway sa mga sulpot nga mga badlungong mga Katoliko ang ilang gidaot ang ilarang kaugalingon. So, di ba nga naman masunod sa kabubuton sa Ginoo. Wala man sila mo tawag ining musunod sa pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika kung diin mo ang iglesyang gitukod ni Ginoong Jesucristo. So ang buti pasabot ang pagkadaotan kutob lang pud sa ilang kaugalingon. Wala na sila makapangangin. Wala na sila nakadamay. Nakadtong gitawag og mga Katolikong nagtinarong, di nila madamay. Ano man kasi ilaman ang choice. Diba? Individual man ang choice. Unlike sa mga dili Katoliko, objective ang ilang paghimo kay kung buutan sila sa atubangan sa mga tao, pero sa atubangan sa Dios daotan sila sa mas daotan pa. Nga naman kay ang kabubuton sa Dios ang wa nila sunda. Kabubuton in the sense nga instead of magpasakop sila sa iglesyang gitukod ni Kristo, dito sila nagpasakop sa sektang gitukod og mga Amerikano. Sir Dondon, Bersaldo, sir, good evening, good evening. Hindi mo sir og sa imuhang mga kaubanan sa Australia. Mualag Sir Carlos. Sige, balik ta. Sir Ramon Busano, good evening, good evening. Okay. Lunupan kung lupa kinsa naglunop mula rawan. Ang manabot ang pagributo, Mr. Bautista na nagyud kagamay ang panabot ninyong ipahid ninyo sa amo. Na ba? Okay, sige unya atuan ng kanyo Sir Alvin mangumpit. Okay. Ulaw kaayo basag batan ni. Okay. Sige, balik ta. So kung itandi nato ang mga badlungong Katoliko ug mga buotang mga sulpot sa atubangan sa Dios, mas worst pa. Sir Chantiero, good evening. Mas worst pa kadautan ang mga sulpot kung itandi sa mga badlungong Katoliko. Kaya again, katong mga balahubog, ilaramang kagalingon may gidaot. Dili man daghan ang ilahang tawag ining daghan ang ilahang gidaot. Butan nato ilang pamilya na apektahan sa ilang pagkapalahubog. Nara sa iyang circle, sa iyang tawag ining pamilya.
Pero kini mga sulpot nga mga tawag ini mga sekta karon sa atubangan sa mga tao buutan pero ang sungay ana gasanga-sanga. Nganong gasanga-sanga man ang sungay? Number one, mga sir ug mga ma'am. Number one, dili lang kaugalingon nila ang ilang gipatay kung dili kadtong mga kalag sa mga inosenteng Katoliko mautoy ilang gipatay. Mangumbinsi man sila. Instead, ang tao, ang Katoliko, magpadayon sa iglesyang gitukod ni Kristo, ilahan ng kuhaon, ilahan ng agnihon, paabto sa pundok. Ilahang tawag ining gipasakupan nga gitukod lang og tao. Sir Ray Razon, good evening. Sir Eugen Amoroso, good evening, good evening. Mao ba Mr. Dominic Reyes? Imo po na. Pero mas peaceful kanang giingon nimo nga tawag anang religion nga sumapa nimo business, mas peaceful ang sa kanila kontra adtong mga lugar nga way relihiyon. Sir Raul Ave, good evening. Sir Ramil Cabaral, good evening. Shout out kang Sunny Gubayan. Good evening, good evening. Diri sulod. Mao ba? Sir Aris Rabi, good evening. Sir Jason Roman, good evening, sir. Nagpasalango og ko pasensya kayo mga sir ha. So balik ko nako mga sir ha. So kining gitawag og mga sulpot. Kuya kayo kay ang ilang gipatay dili ang tawag ining individual kanang ilahang kaugalingon lang kundi dili ang ilang gipatay nangangin pa silag mga inosenteng Katoliko. Dili lawas ang ilang gipatay. Ang ilang gipatay ang kalagyod mismo sa tao. Nga instead of magpadayon sa iglesyang gitukod ni Kristo, magdawat ito grasya, ilahan lang sulsulan, birahon nila, paadtuon nila sa ilang pundok nga way klaro ang kaluwasan. Ana, mga sir. So kung pila na kabuok ilan na kung business na milyon, ingon ana po ng ilang tulubagon. Atubangan sa Diyos. Ang mga Katolikong buluyagon, ang wala nito, mas kabuto sa ilang galingon kalag, ilang gipatay o gisunog. Pero sa mga sulpot, ang kalag sa ubang tao, mo na kung gingon, sir. Mas grabe ang damage. Kung i-compare nimo mas kung sa kuan pa ba, tanaw nimo mga good daw kuno sila atubangan sa Diyos, ginoo ko piragaba. Sir Tupi, galimit isa, good evening. Kauban nato ng LCA from Pagadian. Sa agod sila, sir, kay din sa amo, na agod simbahan, 3 karon Baptist na latagaw nga panabot, maulagi si Raul. Kato si Dr. Pastoy Jack Kuumpok, killer tos kalag. Ay, oo, tinuod na, sir. Madali ra makuha adtong tawagan ng mga inosenteng Katoliko. Sir Nolan Pipito, good evening, sir. Labaw pa sila sa badlungan ng Katoliko, sir. Sige lang, butang-butang. Ay, oo, tinuod na, sir. Mao ba ako ang giingon kang compare na to. Daghan nga suko. Ikaw, nagdaot ka sa kuan. Gidaot nimo ang mga dili Katoliko. Ako ba din nagdaot? Kamura may sige daot sa amo. Gitubag lang tamo niya. Daot na para sa inyo. Di ba? Daot na para sa inyo. Gitubag lang mo. Daot na para sa inyo, ha? Di kung di mo gusto, tawag ining tubagon, dili mo gusto tubagon, di ayaw mo pang hilabot. Tagis di pero kusog kayo man nga Sir Paul Pabayo, mao gani. Luwas naman daw sila Sir Adje kay palansang nilagbalik atong Ginoo kaso sa Pustis Corinto. Wala ka Sir Christian. Sir Renisilen, good evening. Sir Ariel Guevara. Mr. Ariel Guevara, kulto ang RCC. Amo na chismis na pastoy ninyo. Tila pud ka. Kumingon ka ng simbahan Katoliko gito ko ni Constantino ni tilap ka sa lapalapas yung pastoy nga nakatamak og hugaw si Ro. Baho ana eh. Sir Ramil, good evening sir. And Iyalas family. Good evening. Sige, balik ta sa ato ang tawag ining topic mga sir ug mga. So mas dautan, kung itandi nato mas dautan. Nga naman kay ang epekto sa gibuhat sa mga sulpot dili ang kilawas ang gipatay. Kung dili ang gipatay nila ang kalag sa mga inosenteng Katoliko. Mo nas tinuod lang kay kung di ni magbag-o nimo ang mga tawhana. Wala giingon giingon ni San Pablo nga di na sila mapasaylo kay kabalo naman sila. Unsay tawag ining kabalo naman sila unsay kining epekto sa ilahang gibuhat. Muna bisan pag mangayo sila nagpasaylo kung moabot ang panahon sa ilang ang silang kinabuhi, di sila magbago. Di sila pasayloon sa Dios. Ya, ang question, biblical ba na? Nga kanang tawag ini mga sulpot, managhan ni sila pagka manglingla. Si Kristo mismo ang nagsulti ana.
Dili ako ang nagsulti ana. Sir Donny Padon from Sugod, Southern Leyte. Good evening, good evening. I thank you, sir. Sa tanang mga nananaw sa itong program din na may gabi. Di na ako sa magbagdugay sa karon mga sira. Siguro mga 30 or 45 minutes lang ko. Naka-program kay. Mag-prepare po ko kinami klase unya mga 8 p.m. mga sir. Okay, deep evidence please na si Constantine sa daw. Deep evidence please na si Constantine mo alagi mampipita. Mo alagi nagpakigdebate ni Sir RJ Seno mo alagi. Sir Cyril. Turay sir, good evening, good evening. Talawan mo na sila sir, di mas lang makaharong. Medyo kalatag ebidensya mo lagi Sir Jerry De La Rosa. Okay. Saint Matthew chapter 7, Saint Matthew chapter 24, verse 24-25. Sir Malco Pelonio, Sir Florence Cabalida, good evening, good evening. Mga pastoy pilingon buutan pero sa matas Ginoo mga mo lagi sir. Tinuod gid na. Ribulto na po. Di paminaw sa apil na sa inyong hilo. Sige mo pasangil lang ributo kay pila na namo nagitubag. Imbento ninyo na nga teaching ang ributos katoliko Diyos. Kamoy nagtuo ana. So kamoy nakasala dili kami. Okay, 24, 25. Sige ngon din ni Ginoong Kristo. Kay manunga ang mga mini nga mga Mesiyas o ang mga mini nga propeta, maghimo sila daghang mga milagro o mga katingalahan aron pagpasalaag sa mga pinili sa Dios kung mahimo pa. Imagine ha, kining maong gitawag og mga tawhan na daghan ang ilang mapasalaag. Sir ba Sir Badge daog good evening sir. Giduulan sa usa ka sektog plaza sa plaza ingon nga mag-Bible sharing daw. Nag-ugi akong anak basta mag-rosary daw before mag-start. Pinaka the best na nga tawag ining defense ping si Rodo. Mo lagi. Sir Carlos unsa na mo lagi? Mo lagi tinuod na Sir Jovi. Okay. So daghan ang malingla. Kunya ang ilang linlahon mga inosente. Mga inosente tanawa na, di ba? Tanawa sa mga halos na kasagaran na convert nila. Sa tinuod lang mga sir mga mamuha man na sila yung mga naong, mayngon sila na convert na mo sa Talpulano, na convert na mo ni pero pangutan lang basic catechism simbahang Katolika. Di na katubag. Nga naman kaya ang ilang mga na-convert mga inosenteng Katoliko. Sir Raul Fernandez, good evening. Ang ilang mga na-convert mga inosenteng Katoliko, gipangpatay nila ang mga kalag sa mga inosenteng Katoliko. So mas worth pa sila kung itandi sa mga badlungon nga naasulod simbahan Katoliko. Nga naman kay ang ilang gihimo kalaglagan kamatayon eternal. Eternal death ang ilahang gihimo para sa mga kalag sa mga inosenteng Katoliko nga ilahang gitawag og maagni. Di ba? Sa may lang imuon, ang ilang mga baba mo nagingon ni San Pablo. Romans chapter 3 verse 13. Para makapangagni sila, mga sir ug mga ma'am, mo ni ilang ginahimo 3:13 sa gitawag og sulat ni San Pablo sa Roma. Sige ngo din ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan ay baho. Ang tanawan ni sila. Ang atong topic about aning mas daotan ang mga sulpot ng Itandes Katolikong daotan. Yang maabot ang ribulto, di mo lubnganan ng ilahang. Gigamit nila ang ilang dila sa paglimbong. Anong limbong man? Tanawa na ko, ipamugos nila nga ang mga ribulto na to Diyos. Kapag natin nag-ingon nga dili na Diyos. Ribulto na sa mga santos. Limbong na Limbong na. Ilad na. Unya, ang yawa rapod ang makahimo ana. Unya, musukin niyo mga tawhana, mga kuwani. Mga alipuris ni siyawa. Og nagula sa ilang mga ngabil ang lala sa bitin. Puno sa mapait nga mga tunglo ang ilang mga baba. Lain pa. Sige ngon din 2 Peter chapter 2 verse 1-3. Sige ngon din Paminaw mo mga sulpot, paminaw. Asang iguag yun ninyo ani. Niya, ingon nga kaniadto may mga mini nga mga propeta, mutungha usab diha kaninyo ang mga mini nga magtutudlo. Magtudlo sila bakak og makadaot nga mga pagtulunan. Imagine mas daotan pa ni kuno sa mga palahubog. Mas daotan pa ni kuno sa mga kanang giingon yun, nagkawatan ug uban pa. Patay na daan ilang kalag unya idamay pa nila. Mo lagi mangangin lagi kung sa pagkagaw ba virus Sir Ray Tabino. Virus ba?
virus. Makadamay sila. Sige yun din eh. Okay. Mutong nga usab adihaam kaninyo ang mga mini magtudlo sila bakak og makadaot nga mga pagtulunan og isalikway nila ang Ginoo nga nagluwas kanila. Nganong tawag anang gisalikway nganong inimo sa likway nga gidawat man kanila ang Ginoo isip personal lang manluwas nibiya sila sa iglesia nga gitukod ni Kristo nga mo iyang lawas. So buti pasabot kanang ingon nila nga dawat na to si Kristo kanang mabasa sa Biblia mao nang amo ang gituuhan lahi na nga Kristo. Lahi na nga Kristo. Nga naman kay ang tinuod na Kristo nga dapat dawaton naa sa sulod sa iglesyang iyang gitukod. Kinaama sa gawas lahi na ang ilang Kristo nga ilahang ginamin bisan pag nagbasa sila balaang kasulatan. So ingon din og isalikway nila ang Ginoo nga nagluwas kanila. Busa mo abot kanila ang kalit nga kalaglagan. Mga tawahan na kuan ni. Tawag ini giandam na ni para sa umaabot nga pagkalaglag. Napay sumpay verse 2. Apan bisan pa niini daghan ang musunod sa ilang mga buhat nga dautan. Daghang makuha. Nganong buhat man nga dautan tungod kay ilang magisalikway ang Ginoo. Diba? Ang ilang nakita lang kanang dayag nga immoralities lang ba? Nga balahubog, sugarol, mora na ilang nakita. Pero ang tawag anang internal nga pagkadautan wa nila makita na nganuman kay gitabunan sa demonyo ang ilang mga mata aron makakita sa gitawag og tinuod. Basahon nato. Apan bisan pa niini daghan ang musunod sa ilang mga buhat nga dautan busa yubiton sa mga tao ang matuod nga dalan. Buot pasabot yubiton, muhawa, musupak sila sa matuod nga dalan. Sa may ilang gihimo, tanawa, bisag kung saan nila ipangyawit sa ilang baba, di ba? Bisag kung saan nila ipangyawit anang ilahang tawag ining kanang ilahang baba aron lang makapangilad og Katoliko. Karon, continue. Sa ilang kahakog mo ni objective nila. Sa ilang kahakog ang mini nga mga magtutudlo, manapi kaninyo. Again manapi kaninyo. Pinaagi sa pagsultig tinumo-tumong mga sugilanon. O saan lang tinumo-tumong mga sugilanon? Kami, gikan mi ni Ginoo nga Kristo kay ang among pagtuo mabasa sa Biblia. Tinumo-tumo na. Tinumo-tumo nga naman. Dili ka makaklaim historically nga naman kay ang imong pundok sulpot lang after 16th century. Tinumo-tumo. Diba? So, ang ilang purpose, manapi ka ninyo. Pinaagi sa pagsultig tinumo-tumo mga sugilanon. Dugay na silang giandaman sa silot o naghulat kanila ang kamatayon. Muna nga mas worst pa ni sila. Buutan to, tanawa, pag oras o imuhan lang masupo ang ilahang tawag ini argumento, manggawas ng suway kapilan na kula kaatubang og mga di katoliko nga buutan kay primero pag abot sa tumoy puting salbahisa. Masakpan nimo ang tawag ini kan pertag yung salbahisa. Kapilan na ko nagkatubang ana, napay usad din na nga nang hagit pag sumbagay, pag niipit na hagit pag sumbagay. Mugawas gid ang sungay. So buot ipasabot, dili Kristo ang nagpaluyo nila. Tanawa na si Mr. Sabaktaning. Basta masupo nimo ni ang iyahang tawag ni argumento, tanawa ang magawa sa baba. Ay, nalang. Na po din pabutang-butang nila. Tapos ginuko ninyo purigaba ninyo. Pag i-provide ninyo unsa na nga letter ni Pope Stent, i-provide ninyo unsa na nga letter ano, church review. Sa man church review, sige sa man nga church. Pag ako duda ko sa 70th Advent. Kaya ang Papa basta magsuot ang Santo Papa na ano yung mga letters, for example, tawag ining Dominus Jesus o tawag ining Lumen Gentium, basta magsulat na sila na ano yung mga title. Unsa na nga dokumento Santo Papa? Sa kuno? Si Constantino nagtukod sa Romano Katolikos, ginuko yung tao, luuya po ni Mr. Alcantara eh. Ako naluuyan yung mga tawhana ba? Kanang inyohang tawag ining ka-ignorante concerning sa history, ayaw mag-iangin. Kung kamo, wala mo nagbasag kasi sayan, ayaw mag-iangin. Yung mga 324, so ko no?
Nagtukod sa Roman yung Katoliko si Constantino 324. Taka lang. Ay, lalang, nagkatawa na lang ta. Nagkatawa na lang ta niya mga tawana. Sakit ni para sa ilahe. Unsa na nga dokumento, Mr. Elizabeth Taning, Church Review, but man na. Ang simbahang Katolika, basta tawag ini mag-issue og mga documents na mga title, for example, Misericordia et Misera. Oh. Kanang ang iyang mga title mo na ang first word nga gilitok niya sa maong dokumento. Unsa na nga title? Ako duda ko aning ilang quote ba. Apil na sa pagbutang-butang mga impierno gini mo mga tawhana. Impierno ni. Mga impierno ni. Sigurado ko mga impierno ni mga tawhana gipataka lang oh. Firm ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana na thou this is the Catholic faith. We worship one God. Usa lang ka Dios. Nya pagka mamingon nga sa tupapanoon nga ako Dios ko. Gisupak niya yung kagalingon. Yaga mo na oy. Sir Almax, good evening. Sir John Lungan, good evening. Sir Alvin na mangumpit, good evening. Mao lagi. Dugay na kayo gitubag, balik-balik. Ay oo, tinuod na sir. Ingon ala lang mga sir ug mga ma'am. So kini mga tawhan na mas worst pa ni mga badlungong Katoliko. Kining mga sulpot karon mas worst pa ni mga badlungong Katoliko. Muna kuyaw ni sila. Nga naman kay kagaw ni sila in terms of faith. So kung maingon sila sa Katoliko daghang palahubog, sa Katoliko daghang kasugarol, sa Katoliko daghang imabayik, sa Katoliko daghang dautan. At least ang ilang gidaot, ang ilarang kaugalingon. Bisa inyo. Kini mga sulpot na tong mga amigo, kinsa man yung gidaot, kalag mismo sa tao ug di lang kay usa, daghan. So mas worst mo kung mga impierno mo dito mas kinahiladman sa impierno nga yatak-yatakan na inyong idawong yawa. Yatak-yatakan na inyong dagwa sa yawa. So muna. So wala pa nakapag-follow sa mga pages, i-follow niyo ang mga pages, RJ Orolan Sandra Second TV, Apollo.Government page, Kuya Apollo's TV page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mo mag-send din na og Facebook stars. So mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang mga channels dali Catholic, Apologist International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious sa forum. Kung pwede sa mo mag-send ng super sticker, super chat, sa super thanks. And sa tanang mga Katoliko kung gustong matabag mo sa programa, pwede ninyong ipadala yung tabag suporta, pinagdas ng mga account numbers, kung nakorda sa mga screens, kung nagadagan ng information, o pwede sab mo mag-send og message sa tong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Sir Dario Deniega, Ulbog, yun ilang kasparon. Mo lagi sir. Ang yawa sir gusto gubon lang gitukod. Ay oo, mao lang objective. Ang objective sa yawa gubaon nila ang simbahang Katolika. So daghan silang pamaagi. Even gani gobyerno ila pang gigamit. Tinukod jud na sa demonyo kay ang ilahang mission gubaon iya tinuod na Sir Art Cortez Jr. Good evening. Okay, yan mga ganyan mga tubag na ni. Okay, ano raw? Dautan nga Katoliko, umamin. Oo. Act of humility man Mr. Sabagtaning na we acknowledge ang amo gi-acknowledge na mo pagka-sinners. Yan. Kamo. Kung nya kamo dili mo sinners, Mr. Eli Sabagtaning. Ay kay mi kanay mo ampo na mo kamo. Kasi mo ampo ninyo bisan gani ka ng inyong pastoy. Ako sigurado ko na impierno na inyong mga pastoy. Namatay to yung kinalusol, impierno tong pastoy niya sigurado. Gidabdaban pag sakto sa impierno. Okay. Mr. Gibara, pagtuon lagi Mr. Gibara, maluoy lang ko sa diba? Ang imuhang ginapakita instead of history gihimo nimong tawag ining story mo na makaluluoy. Makaluluoy limang katanawa ko no ang simbahang Katoliko ang RCC ang tunay na sulpot dahil ang tunay na iglesia itinatag sa Jerusalem hindi sa Roma. Sino nagsabi sa iyo? Ng Iglesia Katolika Apostolika Roma na nitatag sa Roma. Chismis na naman yan ng pastoy. Sino nagsabi sa iyo? Na natatag ng simbahang Katoliko si Constantino. Chismis again ni pastoy. Nakakaawa yung argumento ninyo. Nakakaawa. Okay, Sir Julius Pabuhaya. Good evening, sir. And also sa wife ni Sir Julius, Ma'am Estrella Pabuhaya. And sa mga apo ni Sir Julius. Jazzy, and nandyan po sa Woodside, New York City. Good evening. Good morning sa inyo, sir. Very good gabi naman, good sir. Okay, good day sa inyo. Kung sa inyong tibuok pamilya po, Sir Julius Pabuhaya.
Sir Jovi, love mo. Buhay. Hadlok mo na sila, sir, kaya hindi sila gabungkag ba mo na bisag asa na lang silang mga bot silang argumento, sir. Sir Ping, si Rudo, murag INC man ang article, ay oo, tinuod na. Ebidensya, gibara puro yawit. Yeah, tama gyud ka, brother. Kay itong isang pastor ba ni Balin Diyos Catholic mo gyud. Sir Avilino Juanillo from Mawab, Davao de Oro, good evening. Kinsa pa ni, yeah, tinuod na. Okay. Maluoy ta ba? Maluoy ta. Maluoy ta ining mga sulpot ng mga mo man akong giingon nga ang ilahang tawag ining kadautan ilang ipahid sa simbahang Katoliko. Nya pagpahid na simbahang Katoliko, ingon na sila mura sila tinuod. Di pating igua, di ba? Hastang igua. Hastag yung tawag ining igua. So kung ang kining mga dili Katoliko magpadayon na sila silang gibuhat pagpangilad sa mga inosenteng Katoliko, mas worst pa sila kung itandi sa mga daotang Katoliko. Nga naman, kay katong mga daotang Katoliko, ilaharam ang kaugalingon ng ilahang gipatay. Pero sila mismo, di lang kay ang ilang kaugalingon mo ilang gipatay. Kini mga sulpot, di lang kay ang ilang kalag mo ilang gipaimpyerno. Apil putong uban nga nituo nila. Yeah, tinuod na Sir Paul Baguio. Tinuod na. Actually, sa First Council of Nicaea, ika-33rd Pope na si Pope Sylvester. Pope Saint Sylvester. Nya gyud na pagka gusto nila pagbutang sila una-una nga natukod ang tawag ining simbahang Katoliko sa panahon Constantino. History. Sir Chris Parostia, yes, sir. Good evening nimo, sir. Og sa imuhang gitawag og pamilya. Yan. Okay. Onya. Kisa pa ni. Sige, Sir Bitcoin, Jose Maker, good evening. Mo na sila manabi, bro, pangda. Yeah, yan na sila kay ang ilahang ngabil ana makapatay og kalag. Muna bantay ta. Kay kanang mo mga tao na mas daotan pa na sa mga daotan sa Katoliko. Mas daotan pa na sila. Ngilingig. Kay kanang mo mga tao na tig patay og kalag. Tig patay og kalag. Muna sa ko ang mga release sa Almags, nadaot sila sa imo ya. Sa ko ang mga release ako ako na silang gina real talk. Nga naman kay gusto na ko pukawon tong mga inosenteng Katoliko nga tawag ining ilahang gipang ilad. Ato ni pang real talk. Mga pasaan ni karon no. Mas daotan pa man sila. Kung itandi sa mga badlong Katoliko, mas daotan sila. Mas daotan sila. Unya ang ilahang gina-praise ang mga tao ra, wa nila gi-praise ang Ginoo. Ano gina-praise man lang mga tao, ato ba nga sa mga tao, buutan kayo Allah. Praise the Lord. Hallelujah. Pero tinuod na tigpatay ng kalag. So mo na mga sir, mga so again, sa gustong mutabang sa atong program mga sir, ug mga mag-enter na kinahanglan ta yung tabang suporta. Ug wala mi mahimo din ni mga sir ug mga ma'am kung wala inyong tabang inyong suporta. Sa gustong mutabang, sa gustong suporta, pwede ninyong ipadayong tabang suporta pinag sa mga account numbers, sa kuna sa mga screens kana nagadagan nga information. Ug pwede sab mag-message atong page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan salamat kay pag oras ug naay Katoliko nga program nga mapalong, daghan magmaya ning kuan, magmaya ning mga sulpot natong mga amigo. Magmaya na sila. Nya kita din sa atong program makaingon ko nga lahi ta sa ubang mga defensor Katoliko. Kaya ako di man ko maglipod-lipod og istorya. Dili ko maglipod-lipod og istorya. Ako ang diretso. Anong lipod-lipod pa man nato? Diretso nato kay ang tinuod magpabiling tinuod. Masakit man na or maganahan man ka sa dili anang mong kamatuoran na ang tinuod magpabiling tinuod. Okay, sila daw na refer si Mother Mary, refer daw na ni Eva. Una-huna na lang sa Sir Arangco. So buti pasabot ano sa ama na hitabo nga gitamakan nilang ulos bitin. Na ang bitin nagsimbolo man sa sala. So buti pasabot giangkon nila nga wa sa sala. Nya 1 John chapter 1 verse 8 usa may gingon ni San Juan. Kung moingon kita nga wala kita sala atong giilad ang atong kagalingon ug wa naton kamaturan. Disgrasya sila Sir Arangco. Okay. So ayaw mo kalimot sa pag-like, share, follow sa tong page mga sir ha. And ayaw po mo kalimot sa pag-subscribe po sa ato ang mga channels. Ako lang gitipid-tipid ni karon kay ato ni Agi nakabayad ko sa ko ang kuan, pinagis tabang sa itong mga kaubanan. Nakabayad ko sa ato ang tawag in StreamYard pero tingala man ko nga kalit lang og kuan, kalit lang og charge sila og another month. So ang nagtigom-tigom pa ko manang dili kay ko maka unlimited streaming. Mga sir. Okay, sige. Kala lang una kay namo gud mi klase karon nga 8 PM sa tanang members sa Lay Catholic Apologist. So ang kuan mo karon ang mo na ni ang end for the 8th century.
Muning last topic na mo for 8th century kay ato ang gitun-an ang 1st century, 2nd, 3rd, 4th, 5th hangtod sa 21st century na kasaysayan sa simbahang Katoliko mga sir o mga ma'am. And yon tanang members sa LCA atangi lang ninyo unya alas 8 sa yung kagabion na mag-send kog link sa ato ang mga GCs para makahimo ta sa maong gitawag og session. Okay, okay. So kana lang una mga sir ha nga wala pa may 30 pero 40 minutes naman ko nag-live. Yon. Ato ang tawag ining ikuan ay end una nato ha. Sir June Lungan, Matic Bro. Thank you sa pag-share sa program, Sir June. Okay, sige, sige. So atong gisod na lang atong program sa pag-ampo at pintapusan tinaga sa pag-ampo. In mini Patri Filiate Spiritui Sancte. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special the Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. Nemini Patri et Filii et Spiritui Sancte. Amen. Sa ngalan si Bog Peras, Tibia Pulia Puntor Gumento, Gipanguluhan, o Gipangunahan, sa Lay Catholic, Apologist International, sa kumakaubanan sa LCAs, na mga Katoliko nagasubaybay, nagkatabang, nagasuporta sa programa, kininyong ubos, nga lagad, o igsoon sa pagtuong Katoliko, Sir R.J. Seno, temporaryong manamilit yung mingon, before ko manamilit, Sir Will Alaan and Sir Emiliano Juanico, good evening, good evening. O ako maingon, Ecclesiam Servire at Fidem Catholicam Defenderi. Maayong gabi kita nan, Ave Maria, Viva Cristo Rey.